Kata. I love you, oh Mary, your name I revere, sweet virgin, oh virgin, our lady most dear, Ave, Ave, Ave. My heart with devotion, thorns ever to thee. For you are my guardian on life's troubled sea. Ave, Ave, Ave. I love you, oh Mary, your praise I proclaim. In joy and in sorrow, I call on your name. Ave, Ave, Ave. Ave Maria. Sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mga kaigsuunan, tungod sa gugma sa Dios, aniya kita karon nagkatigom aron pagdayeg paghimaya sa atong Ginoo, pinaagi sa atong pagpasidungog sa atong nangitnong inahan sa kahupayan. Mao'y atong hinumduman nga dili si Maria ang atong giisimba, kundili ang atong Dios nga makagagahom sa tanan. Apan tungod sa paghigugma ni Santa Maria sa Dios, wala siya mobalibad sa plano sa Ginoo nga luwason ang tanang katawhan. Busa tungod sa pagsugot ni Santa Maria, ang saad sa Dios nga kaluwasan natuman diha sa pagkatawo sa iyang anak, si Jesus. Sa dihang nagsugod na si Jesus iyang gimbuhaton, diha usab si Santa Maria naghatag sa iyang inahanong pag-alagad. Mao nga si Santa Maria, mao ang gitawag nga beren sa kahupayan. Sa pagdangop nato sa atong inahan sa kahupayan, kita nagatuo og naglaom nga sama niya. Maangko nato ang kadasig sa pagsunod sa kabubuton sa bunga sa iyang tiyan nga si Jesus. Aron angayan kita nga mudaeg ug mapasalamat sa Dios, atong usisaon ang atong kaugalingon kuyog sa atong mahal nga Berhen. Mangayo kita sa kaluoy, kalinaw ug pasaylo sa atong Dios. Tanan, Ginoo kong Hesukristo, nagabasol kami sa tibuok namong kasing-kasing. Tungod kay nakasala kami kanimo, ug naligot-got kami sa tanan namong mga sala. Tungod sa kahadlok nga mawala namo ang langit, ug tungod sa kasakit sa impyerno. Apan labaw sa tanan, naigugma kami kanimo, among Dios. Nagasaad kami sa paghimog pinitensya o sa pag-usab sa among kinabuhi. Amen. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, o pasayloon sa atong mga sala, o dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Mama Maria, kami nagasalikway sa among kaugalingon nga na kanimo mahal nga inahan, aron tandugon o gihan sa imong Espiritu. Mama Maria, salamat kayo sa pagtawag nimo kanamo sa amo karong pag-ampo sa rosaryo. Og palihog paulama kami sa imong putli nga kasing-kasing.
aron mapuno kami sa Espiritu Santo. Ug salamat usab sa gasa sa kinabuhi ug mga grasya nga imong gibubo mo kanamo matag adlaw. Ug palihog ubani kami karon sa among pagrosaryo. Gikan sa sinugdanan hangtod sa katapusan sa among pagrosaryo. Mama Maria Berenza Kahupayan, among ampuon kining rosaryo ug amo kining ihanad kanimo. Agig pamayad sa among mga sala ug alang usab sa mga masakiton nga anaa sa mga ospital, ilabi na sa mga nangasakit sa COVID-19 nga mahingpit nang ilang kaayuhan, pinaagi sa pagpanalangin ug pagpanalipod mo kanila. Agig tubag ug pasalamat sa kaayo sa atong Dios, ato karong pamalandungan ang mga misteryo sa Santos nga Rosaryo. Mito ako sa Dios nga mahan nga makagagawm sa tanan, magubuhat sa langit ug sa yuta. O kang Hesukristo, iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, nikunsad sa mga minatay, sa ikatulo kaadlaw na banhaw, misaka sa langit o nagalingkod sa tuo sa Diyos nga mahan, nga magagahong sa tanan, gikan dito mabalik siya, aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas o sa kinabuhing dayon. Amen. Amahan na mo nga naa sa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan, umabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot din sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano na mo sa matag-adlaw, ihatag ka na mo karong adlawa, o pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, o dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon sa oras amo ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon sa oras amo ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon sa oras amo ikamatay. Amen. Himaya sa mahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon sa gihapon hangtod sa kahangturan. Amen. Ug karon atong pamalandungon ang mga misteryo sa himaya. Ang naunang misteryo sa himaya, mga pagkabanhaw sa atong Ginoo. Mama Maria, palihog ipadangat nga rikanamo, pinaagin ining misteryo. Ang hiyas sa maabtik nga pagtuo, ug ang grasya sa kahigalam sa paglakaw ug paghimog mga tinun-an sa Dios diha kanimo. Salamat, Mama Maria. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras amo ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan,
ug bulan ang bunga sa tiyan mo nga Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa may kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa may kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa may kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa may kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa may kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa may kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa may kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa may kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa may kamatay. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon hangtod sa kahangturan. Amen. O Jesus ko, pasaylua kami sa among mga sala. Luwas sa kami sa kalayo sa impyerno. Dadaan tanang kalag ngadto sa langit, labi na kadtong nagkinahanglan pag-ayo sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa himaya, mao ang pagsaka sa langit sa atong Ginoong Hesukristo. Mama Maria, palihog ipadangat nga ri kanamo, pinaagi ini misteryo. Ang hiyas sa malig-ong paglaom, ug ang grasya sa madilaabong tinguha nga mahilangit. Ginamit sa matag-adlaw ang paagi sa pagkasantos, sumala sa among kahimtang sa kinabuhi. Salamat, Mama Maria. Ama namo naka sa langit, pagdaigo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag-adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, o pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa nakasala ka namo, o dili mo kami itugyan sa panulay, hinanoaluwas sa kami sa dautan. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo.
Bulahan ka sa babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon hangtod sa kahangturan. Amen. O Jesus ko, pasahiloa kami sa among mga sala. Luwas sa kami sa kalayo sa impyerno. Ug dada ang tanang mga kalag ngadto sa langit. Ilabi na kadtong nagkinahanglan pag-ayo sa imong kaluoy. Ang ikatulo nga misteryo sa himaya mao ang pagkunsad sa Espiritu Santo. Mama Maria, palihog ipadangat na ri kanamo pinaagi ining misteryo. Ang hiyas sa kinatibuk ang pagsalig kanimo among mahal nga inahan ug ang grasya sa pagkapuno kanunay sa Espiritu Santo. Salamat Mama Maria. Ama namo nga naa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan,
ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa may kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa may kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa may kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa may kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa may kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa may kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa may kamatay. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, hangtod sa kahangturan. Amen. O Jesus ko, pasaylo kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, dadaan tanang kalag ngadto sa langit, labi na kadto na ginahanglan pag-ayo sa imong kaluoy. Ang ikaupat na misteryo sa Himaya, mapagsaka sa langit sa mahal nga Birhen Maria. Mama Maria, palihog ipadangat nga ri kanamo pinaagi nining misteryo. Ang hiyas sa makanunayong pagkaunungon ug ang grasya sa tinuod na pagdebosyon kanimo, Mama Maria. Salamat, Mama Maria. Ama namo naka sa langit, pagdaygo nang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa. Ug pasaylo kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunoalo wasa kami sa dautan. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala,
karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya, Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya, samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, hangtod sa kahangturan. Amen. O Jesus ko, pasailoa kami sa among mga sala. Luwas sa kami sa kalayo sa impyerno. Ugada ang tanang mga kalag ngadto sa langit. Ilabi na kadtong nagkinahanglan pag-ayo sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa Himaya, mao ang pagpurong-purong sa mahal nga Birhen Maria, nga reyna sa langit ug sa yuta. Mama Maria, palihog ipadangat nga ri kanamo, pinaagi nining misteryo, ang hiyas sa balaanong paglahutay, ug ang grasya sa pag-atiman ug paghupot sa koruna sa Himaya, nga giandam sa Dios matag usa kanamo. Salamat, Mama Maria. Amahan namo nga naas sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan. Umabot ka namo ang imong gingharian, matuma ng imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa may kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa may kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa may kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa may kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa may kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan,
ug bulan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa may kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa may kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa may kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa may kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa may kamatay. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon og sa gihapon, hangtod sa kangturan. Amen. O Jesus ko, pasaylua kami sa among mga sala, luwas na kami sa kalayo sa impyerno. Hugadang tanang mga kalag ngadto sa langit, ilabi na kadto nagkinahanglan pag-ayo sa imong kaluoy. Maghimaya ka, Reyna, inahan sa kaluoy, kinabuhi o kinatamis, ikaw ang gilauman namo. Maghimaya ka, nagapanawag kami kanimo, mga hininlang mga anak ni Eva, nagapangupaw kami nagaagulo, ug nagahila kami ning walog sa mga luha. Nanaamong magalampo, ilingi mo kanamo kana mga mata mo nga maluloyon, ug kun tapos na kining paghingilin, ipakita mo kanamo kanang imong anak nga si Jesus, ang mahal nga bunga sa tiyan mo, ay maaghup, ay maluluyon, ay matamis nga Birhen Maria. Iampo mo kami o inahan sa kahupayan. Aron mahimo kaming takos sa mga saad ni Hesu Kristo. Magampo kita. O Dios, kansang bugtong anak, pinagi siyang kinabuhi, kamatayon o pagkabanhaw. Nakadangat alang kanamo o mga ganti sa tunayng kinabuhi. Itugot na nga muyo kami kanimo, nga na nagpamalandong ni ini mga misteryo sa santos uyamot nga rosaryo sa bulahan nga Birhen Maria. Makasunod kami sa ilang gipasabot ug makapanag-iya sa ilang gisaad, pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen. Palihog mangluhod. Pag-ampo sa nubina. Karon atong ipadangat ang atong mga pangamuyo sa Dios pinaagi sa atong mahal nga Birhen sa kahupayan. Supplication. O Maria among inahan sa kahupayan, masaligon kami nga midangog kanimo. Mga anak nga nagsubo, nakailak ka sa matawanong kasakit, tungod sa pagduha-duha o pagkaisalaag. Gibati mo ang among kasuod ngadto sa mga naulawan o nagkaguliyang, sa mga nalisang o mga mahuyang. Sama nga ikaw na malandong sa tanang butang, sulod sa imong kasing-kasing. Imuha usab nga kami makasunod sa imong pagkamasinugtanon o kamanggihatagon. Ihatag ka namo ang pananaon nga makapakita sa plano sa Dios. Kung ana kami sa mga pinakamangit-ngit nga takna, ihatag ka namo ang kusog sa pagsunod sa iyang balaang tuyo, hangtod ngadto sa tiilan sa krus. Sa imong paglakaw sa pagtuo, malipayo nimong gidawat ang Ginoong Jesus, ang bunga sa imong tiyan, ug sa lanyagbasan mong kasing-kasing, gisudong mo ang maong bunga sa ibabaw sa kahoy sa krus. Ipakita kanamo ang tinuod nga dalan,
diha sa kalibutanong kalipay o kasakit, kun kanusa ang paghunong o pagundang mailabing sayon, kun kanusa ang paghandom o pagpuyo diha sa among makasakitan, daw kasagaran na lamang kini, kun kanusa ang pagpasidungog namo sa among makalampusan makatintan, kung kanusa magsugod o pagluya ang among mga tikam, o ang among padulngan, damawad ang nagkatuyuan, nan umatamis nga inahan, guniti kami sa kamot, uguban sa imong inahanong pagalima, hatagi kami sa bagong bino sa imong anak, pangaliyahi kining among ipadayag nga panginahanglanon. Sama sa bulawan diha sa asu-asuan, ug sama sa kabataan nga gidisiplinahan, ipakita kanamo ang kahulugan sa pagpasakit, tinuod gayod nga dili matukib ang imong pamaagi o Ginoo. Nagaagulo kami sa among tawhanong kahimtang, tuloy kami sa pagpanalangin dili sa pagsupak, sa pagpasalamat dili sa pagpanunglo, sa pagingon ug oo kung masakitan pag-ayo, kayuban kaniya sa among pagkaisalaag, kami mahikaplagan sa kawad-on, maangkon ang tanan, sa kamatayon ang kinabuhi, hinautuntang ang kasakit o pagkabanhaw sa imong anak, maglig-on o maglamdag namong tanan. Amen. Katilingbanong pag-ampo sa adlaw nga tanan, berehen sa kaupayan o ginahan sa simbahan, tanawa ang imong mga anak na nagatigom dini sa katilingbanong pag-ampo, sa pag-abot sa Espiritu Santo, ikaw atua sa taliwala sa mga apostolis, nangamuyo kami imong mga libuto, nga ang maong Espiritu, manging kawas unta kanamo sa tanang kalisang, o pagbinuwagay sa among kaugalingon o sa usag-usa. Sa tanang kalisang o pag sa imong presensya, sa kangit-ngit, iaunta kaming ayuhon sa among mga samad, tungod sa walay pagsinabdanay, sa kangit-ngit sa among kasing-kasing o sa pagduha-duha. Dugtunga ang mga gahong, ang mga nabulag na mga kaliwat, ugupaya ang mga nagmulngol ng mga balatian, tungod sa among pagka-indiferente o sa among pagka-arugante. Himoa nga makatuna na mo, nga basla na mo ang kaayo, ang dautan. Pasaylo ang paglutos, gugma ang kaligot-gut. Ang among sa among pagsapupo sa mga tinipak sa among nangabuak nga panagdait, tabangi kami ug tagai kami pailog sa pagtukod pag-usab sa bag-ong templo sa Ginoo. Dinhi kanamo kabigang among mga pamilya ngadto sa yanong Nazaret, ug himuo ang tagsatag sa kabanay nga bag-ong arka sa kasugtanan ug lingkuranan sa kinaadman, aron pagbutang namo ni Kristo sa taliwala sa among mga katilingban, matagamtamunta namo og makit-an unsa kaanindot nga ang kaigsuunan nga magpuyo nga malinawon og mahiusahon, nagapas-an sa usag-usa, nagahilak uban sa naghilak, nakigudyaka uban sa nagkalipay, og sa tanang butang maanaa ang kinaiya sa imong anak sa Yesu Kristo. Dugmuka ang ulo sa yawa, samtang kami magpadayon sa among walay kahimutangang pagpanaw, ngadto ni Jesus, pinaagi kanimo. Upot ni nga beren sa kaupayan, niliunta kami kapuyan sa paghimog maayo, o sa among makanunayong paningkamot, nga maangko namo ang pagpakiguli, agaka kami ngadto sa tanang matuod, sa tanan nga takus tahuron, sa tanan nga mapinudanon og putli, hamili og takus nga daigon, aron sa ingon nga paagi, sa pagpuyo maangkon unta namo ang Ginoo sa kalinaw,
hangtod sa kahangturan. Amen. Pagampo sa nobina sa ikaapat kaadlaw. Tanan, may mayaon nga berhen inahan sa Dios, kalipay sa mga nagsubo, kayuhan sa mga kulangan, ang among paghigugma anaa Senyora sa imong mga kamot. Idangat mo kami sa tanan nga makaayo o makalinaw sa among makalag. Ayaw, Senyora, paglugaya ang imong pagtabang o paghupay kanamo, kay naibaluan mo ang among kasubo. Idangat mo kami sa grasya sa imong santos nga anak, kay nagasaad kami nga dili na makasala pag-usab. Kung magauna kanamo ang kahayag imong dakong pagtabang, dili unta kami magduha ning among pagsaad nga paglig-on. Senyora, nagaampo kami kanimo nga imo kaming tabangan aron tugutan niya ang among gipangayo ni ining nobena. Labaw sa tanan, matuman unta ang iyang santos nga pagbuot ug madugangan ang iyang bantugang himaya. Amen. Mga pangamuyo, Maria, hupaya kami. Maria, hupaya kami. Kung kanusa, gibati namo ang pagkaubos o kasakit. Maria, hupaya kami. Kung kami nagkawang o gipaitan sa among kapakyasan. Maria, hupaya kami. Sa gibati namong panlimbong o pagluid sa kaligalaan. Maria, hupaya kami. Sa among kalibganan o pagduha-duha. Maria, hupaya kami. Maria, pangaliyahi kami. Maria, pangaliyahi kami. Kung kami gisakit sa mga sala o gilisang sa mga kagahapon. Maria, pangaliyahi kami. Kung dili na makalihok tungod sa mga sakit o kawadon. Maria, pangaliyahi kami. Kung kami nabakol tungod sa mga kahadlok o kabalaka. Maria, pangaliyahi kami. Kung kami nagmasakiton, gibatig, kahuyang o pagsalikway. Maria, pangaliyahi kami. Sa among kapukan tungod sa kamatayon sa mga minahal. Maria, pangaliyahi kami. Maria, tabangi kami. Maria, tabangi kami. Kung gilimdan kami sa katarungan o gibatig paglutos. Maria, tabangi kami. Kung kami wala isabti o nagsakitan tungod sa katahap. Maria, tabangi kami. Kung kami gibaybay o gikatauan. Maria, tabangi kami. Kung kami gisalikway wala tagda o giantaw. Maria, tabangi kami. Kung kami gipakaulawan o gisawsawan sa mga tabi. Maria, tabangi kami. Maria, iampo kami. Maria, iampo kami. Kung tintalon kami sa pagtuo nga kami labaw sa tanan. Maria, iampo kami. Kung kami dili matinud-anon sa among mga buhat o katungdanan. Maria, iampo kami. Kung tintalon sa pagpakabungol sa mga kinahanglanon sa uban. Maria, iampo kami. Sa dili namo pagpakigiuli tungod sa among nasamdang garbo. Maria, iampo kami. Kung kami mawad-an sa paglaom ug mag-ampo dayon. Maria, iampo kami. Maria, giyahi kami. Maria, giyahi kami. Kung kami mawad-an ug pagsalig ug manaway na lang sa uban. Maria, giyahi kami. Kung kami may kahadlok sa among panagdaitay. Maria, giyahi kami. Kung kami anaa sa kahagip-ot ug walay kaduulan. Maria, giyahi kami. Kung batio namo ang kalaay ug walay padulngan sa kinabuhi. Maria, giyahi kami. Kung batio namo ang pagkamasinupakon ug sa dili pagdawat sa kawubuton sa Ginoo. Maria, giyahi kami. Maria, ikaw among inahan. Maria, ikaw among inahan. Kung atubangon kami sa tanang mga suliran. Maria, ikaw among inahan. Kung batiun ang kakulang o way kalampusan sa among trabaho. Maria, ikaw among inahan. Kung kawadag kadasig, kawalay mo ila sa buhat namo. Maria, ikaw among inahan. Kung may kakulian tungod sa mga kahuyang alawas nun o espirituhanon. Maria, ikaw among inahan. Kung kanusa, dili kami kaatubang sa mga kausaban sa panaw sa kinabuhi. Maria, ikaw among inahan.
Magampo kita. Ginoong Dios, ipadala mo ang imong bugtong anak, nga gipanamko ni Birhen Maria, nga mao'y kaupayan sa imong katawhan, pinaagi sa mga pag-ampo sa iyang inahan, may kapagan-unta na mo diha kaniya, ang imong himpit nga pagkamaluluyon, o magdalag panalangin nga to sa tanan, nga anaa sa imong palibot, itugot kini pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug nagahari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, usa ka Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gustos, hatagi kami, Senyora, sa kalipay ug kaupayan tungod sa among kalisdanan. Hatagi kami, Senyora, sa kalipay ug kaupayan tungod sa among kalisdanan. Kay sa langit ug yuta, ikaw ang himayang lunsay. Hatagi kami, Senyora, sa kalipay ug kaupayan tungod sa among kalisdanan. Ang maminga ug masulubong, Senyora, imong tabangan nga nagsubo sa imong pag-amuma, kay gitugyan man kanimo ang paglipay kanamo. Hatagi kami, Senyora, sa kalipay ug kaupayan tungod sa among kalisdanan. Ang panabang sa imong gahom maoy magabadbad sa mga alaot nga bihag, kun ikaw ilang pagatawgon kanimo sila mulaom sa ilang kalipay. Hatagi kami, Senyora, sa kalipay ug kaupayan tungod sa among kalisdanan. Sa dagat nga kalisangan sa magsasakay nagasangpit sa imong gahom, ug sila masaligon busa imong tagaan sa kalinaw ug kahusay. Hatagi kami, Senyora, sa kalipay ug kaupayan tungod sa among kalisdanan. Dagan ang nagpahayag nga ikaw ang ilang kaayo, kahipalga nila ang tambal diha kanimo. Hatagi kami, Senyora, sa kalipay ug kaupayan tungod sa among kalisdanan. Kanimo nagtawag ang nagtinga, kay sa katapusan unya ikaw ang kahayag ug dayon usab hatagan ug maayong kamatayon. Hatagi kami, Senyora, sa kalipay ug kaupayan tungod sa among kalisdanan. Tungod sa daghang kamatuuran sa ilabihan mong kaayo, midangop sa kaluoy mo ang may kasalanan, aron sa kasakit sila unta makalikay. Hatagi kami, Senyora, sa kalipay ug kaupayan tungod sa among kalisdanan. Ang mga taong matarong mangayo sa imong panabang, aron likayan ang mga dautan, busa imo silang luwason ug ilikay sa panulay. Hatagi kami, Senyora, sa kalipay ug kaupayan tungod sa among kalisdanan. Ang mga kalag nga atua sa kasakitan, ikaw man ang gisaligan sa ilang pag-antos, aron dali nga matapos ug mudangat ng ilang kalipay. Hatagi kami, Senyora, sa kalipay ug kaupayan tungod sa among kalisdanan. Palihog malindog. Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita Dolcido, Espes nostra salve, ante clamamus, ex soles felii heavi, ante suspiramus, gementes et flentes, in hac lacrimarum vagi. Eia ego, advocata nostra, Eius tuos, misericordes oculos, ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tuae, nobis post hoc excelium ostende, o clemens, o pia, o dulces Virgo Maria. Magampo kita, tanan. O Ginoo nga among Dios, salamat sa tanan mong kayuhan ug mga grasya nga imong gihatag alang kanamo. Labi na sa paghatag nimo kanamo kang Santa Maria, inahan sa imong anak, nga among Birhen ug inahan sa kahupayan.
Dawata ang among mga pag-ampo o mga halad. Una ang among pagtuo, aron makapadayon kami sa pagpuyo sa maayong Kristuhanon. Among itugyan sa mahal nga beren sa kaupanyan, ang among mga kabatanunan, ang among Santo Papa Francisco, ang among mga kaparian, ilabinagayod ang among kura paroko si Father Rene Villaleno, ug ang tanang mga kaabag, ngalabaw sa tanan ang among Pangulo sa nasud, hinawat unta magabot namo ang kalinaw nga gisad ni Jesu Kristo. Amen. Midangup kami sa imong panabang santang inahan sa Dios, nga dili mo unta ayra ng among mga pangamuyo sa among mga gikinahanglan. Hinunoa luwasa gyapon kami mahimayaon og dalaygon nga berhen sa mga kadautan nga tanan. Iampo mo kami o santang inahan sa kaupayan. Aron mahimo kaming takos sa mga saad ni Jesu Kristo. Sa ngalan sa mga... Ato nang sa ulog ang atong pagnubina alang sa beren sa kaupayan. Magulat kita sa santos nga misa. Manalangin ka nato ang Ginoo. Sa ngalan sa man o sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Mayong hapon. Yes. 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 Sanji. Yes. He Sanji. Yes. Sanji. Yes. He Sanji. Yes. Sanji. Yes. He Sanji. Yes. He Sanji. Yes. Yes, he wants to. Yes, he wants to. Before the Mass, prepare yourselves well for it. Do not watch it with a cup of coffee in hand. Read the Mass readings to prepare yourselves. Think what you are to thank the Lord for and what to offer to Him this Mass. Remember, you are praying this Eucharist with many other fellow Catholics. During the Mass, stay in reverent gesture throughout the Mass. Pray with the whole family. Join in prayers, response, and singing. At the time of communion, make a spiritual communion. After the Mass, take some moments of silence to read again the scriptural readings and reflect. Yes, he is such. Yes. Yes, he is such. Yes. Yes, yes, he is such. Thank you.
halad pamisa sa atong mga kaigsuunan. Pamisa sa mga kalag nila ni Antonio Jr., Lorenzo Delphine, Efren Berhilia, Alejandrino Arilia Elpidio, Angki Atashalien, Librado, Catalina, Marjorie, Angelico, Felipe, Dimitria, Nancy, Fausto, Alfredo, Rebecca, Jose, Alan, Armando, and Maxima. Misa pasalamat ni Mansa and Jean-Marc Utara. Pamisa sa mga kalag ni Ninio Gabriel, Lucia Selvistra, Pamphilo Sr., Alfredo Sr., Alfredo Jr., Alberto Rizaldi, Danica, ang nagpamisa pa sa Tiempo Family. Pamisa pasalamat sa mga grasya na nadawat o sa mayong lawas offered by Jennifer Ellis. Pamisa alang sa kalag ni Aurelio Intervention. Pamisa pasalamat sa Ginoo sa mga grasya nga among nadawat sa mayong panglawas ug ni Señor Santo Niño inahan sa kanunayng panabang. Pamisa sa mga kalag nila ni Zacarias Lanorias, Antonia Consolacion, Ricarion Alvarado, Antonia Otom, Chopanes Lanorias, Alberto Alvarado ug sa kalag nga tanan sa purgatorio. Happy Fiesta to Our Lady of Consolation from Elpidio and Teresita Rosales and Family, Rosales rather, Emmanuel and Sam Rosales and Family, Risilo and Vanessa Rosales and Family. Misa pasalamat kang Lord Jesus Christ ug kang Mama Mary sa mga grasya nga nadawat ug sa maayong panglawas sa tibuok pamilya offered by Jesse Aliego. Alang usab sa mga kalag ni Jose Aliego, Roberto Cabonilas, Elizabeth, Maria Angelito, Camilo Ramir, Corazon Roger, Erlinda Simplicia, Angel Anastasia, Gloria, Cerilla, Maximo, Florentino, Rosita, Teresita, Eliotirio, Ederlina, Romulo, Maria Regina, and Lendi, offered by Jesse Aliego. Pamisa sa tanang mga kalag sa purgatorio o sa mga kalag nga wala na'y nagkandom, offered by Jesse Aliego. O usab sa kalag ni Jose o Raul Casicas Sr., offered by Jenny Lee and Daryl Casicas. Pamisa sa kalag nila ni Monico Tia Tan, Virginia Anacito, Laurencio Consolacion, Pena Rosmond, Usang Pablo Sotero, Maria Helen Susana, Jose and Estrella, offered by Rossani Family. Pamisa alang sa kalag ni Cayetano, Maria, Estilita, Socrates, Socorro, Peter Neal, Rosario, Luciano, ang tanang kalag sa purgatorio, ang nagpamisa, Teresita Borja. Alang usab sa kalag ni Ivy Rabaya o sa tanang kalag sa purgatorio, ang nagpamisa, Bukaw Family. O alang usab sa kalag ni Roman Dominga Monico, Roman Consolacion, Insyong Tia Tan, Fi Emmanuel, Angel Adonis, Aladdin, and Estrella. Offered by Josephine Naag and Queenie Ann Bukaw. Pamisa sa kalag ni Virginia Tan, nagpamisa Josephine Naag.
Pamisa sa tanang kalag sa purgatorio offered by Josephine Naag and Queenie Anne Bukaw. For the souls of Anita Opsima, Ricardo Birondo. Sa tanang kalag sa purgatorio o sa mga kalag ni Carite, Cyril, Felisa, Patron, Jemboy, Al-Al, Tora, Eddie, Nini, Arlene, Pisho, Mano, Momoy, Fernando, Edita, Papi, Waning, Sario, Nini, Iboy, Olanda, Benigno, Rodilio, Esteban, Ingracia, Abonjo, Ricalda, Pedro, Ruben, Baby Boy, Angelica, Apple, Hinobiva, Enrique, Arnold, Dilia, Himing, Naring, Marita, Rike. Ang nagpamisa, Ruby, Hingoni, and offered by Erwin Mahusay and Ruby Hingoni. Thanksgiving for all the blessings and graces received, for the good health, safety, protection, guidance, for the gift of life and family, for the healing of Kersley, souls of Arnel Milita. The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold, the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh and dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen.
palihog manindo. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Ang ginuman kaninyo. Manas sa kalimu. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala. Aron mandam kita lang sa pagsaulog nining Santos nga Misa. Kaluyanunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasaylon sa atong mga sala. Dadunta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Imaya sa Dios dito sa langit. Ang ginoo
Kristo. Sa Espiritu Santo niya, sa Himaya, sa Diyos Ama. Amen, amen. Maya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. O Diyos, among amahan ugtig panalipon, kung wala ikaw, wala'y maligon, wala'y masantos. Tultuli kami nganha sa kinabuhing tunhay, pinaagi sa panawang kanamo sa hustong paggamit sa mga maayong butang nining kalibutan. Kini among ipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak. Nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo. Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Palihog manglingkod. Pagbasa gikan sa unang basahon sa mga hari. Usa ka gabi diana, samtang dito si Solomon sa gabaon, mipakita kaniya ang Ginoo, pinagi sa usa ka damgo ug mingon kaniya. Pangayo kanako bisag unsa? Og si Solomon niingon, O Ginoo, nga akong Dios, gihimo mong hari ang imong alagad Elis sa akong amahan nga si David. Bisan tuod batanon pa ako kayo o walay kabangkagan sa pagpangulo. O ang imong alagad aniya sa taliwala sa katawhan nga imong gipili. Usa ka dako nga katawhan nga dili maihap tungod sa kadaghan. Busa pinaagi sa imong alagad ug kaalam aron mahibalo siya pagmando sa imong katawhan uban sa katarong kay kinsa may makamando niini daghang katawhan. Nahimuot ang Ginoo nga kini ang gipangayo ni Solomon ug giingnan siya sa Dios. Tungod kay kini man ang imong gipangayo ug wala ka may ug taas nga kinabuhi o bahandi, o sa kinabuhi sa imong mga kaway, hatagan ko ikaw sa imong gipangayo, hatagan ko ikaw sa kaalam nga wala pa maangkon ni bisan kinsa kaniadto ni sa umabot nga panahon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo, gigugma ko ang imong mga sugo. Ginoo, gigugma ko ang imong mga sugo. Nagaingon ako, o Ginoo, nga ang akong bahin mau ang pag-amping sa imong mga pulong. Ang balaod sa imong baba mas bililho na lang ka na ko kaysa linibunga sa lapi nga mulawan o plata. Ginoo,
Maghupay unta ka na ko, ang imong kaluoy sumala sa imong saan. Ngadto sa imong mga sulugon, padangata ka na ko, ang imong kaluoy aron ako mabuhi. Kayang imong balawod may akong kalipay. Inong ihigugma ko ang imong mga sugo. Kay gigugma ko ang imong sugo, labaw sa bulawan, bisan unsa katahum. Kay diha sa tanan mong mga kasuguan, nagapadayon ako paglakaw. Kaway ko ang tanang dautan nga agianan. Katingalahan ang imong mga gimbutan, busa ko silang kituman. Ang pagpadayag sa imong mga pulong, nagahatag o kahayag, nagahatag o salamutan sa taong ayano. Dinong igugma ko ang imong mga sugo. Dinong igugma ko ang imong mga sugo. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Nasayod kita nga diha sa tanang butang nagbuhat ang Dios alang sa kayuhan ni adtong naigugma kaniya. Ug saya matinawag sumala sayang tuyo. Kadtong gipili ng daan sa Dios, gilay niya aron may sama sayang anak. Aron ang iyang anak mahimong kamagulangan sa daghang mga magsuon. Busa gitawag sa Dios kadtong iya nang gilain. Wala lamang niya tawga sila kundili gihimo usab niyang matarong o gipaambit sa iyang himaya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Palihog manindog.
basa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, ang gingharian sa langit sama sa usa ka bahandi nga gilubong didto sa usa ka uma. Og nahitabo nga hikalutan kini sa usa ka tawo apan iyang gilubong pag-usab. Hilabihan niyang lipaya og tungod niini milakaw siya og iyang gibaligya ang tanan niyang katigayunan og unya mibalik siya og iyang gipalit ang uma. Ang gingharian sa langit sama usab sa usa ka negosyante nga nangitag maanindot nga mga mutya. Sa dihang nakakaplag siyag usa ka mutya nga may talagsaong kaanindot, milakaw siya og gibaligya ang tanan niyang katigayunan og unya gipalit ang mutya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga kaigsunan ko diyan ni Kristo, sa atong Ebanghelyo karon atong nadungog nga si Jesus nagtudlo sa katawhan mahitungod sa gingharian sa Dios. Ug sa iyang pagtudlo iyang umigamit siya og sambingay. Nasayod kita kining sambingay, mga butang kini, mga panghitabo, adlaw-adlaw sa palibot, mga gimbuhaton sa tao, no, nga makita sa kadaghanan. Ug iya kining gigamit aron sa yun sabtan ang iyang mensahe. Ug sa atong Ebanghelyo karon si Jesus nag hisgot og duha ka sambingay mahitungod sa usa ka mag-uuma nga nakakita og bahandi diha sa uma nga iyang gitrabahuan, og ang usa ka negosyante nga nakakita og maanindot kaayong nga mutya nga dugay na niyang gipangita, no? Og kung tan-awon nato mga kaigsunan, ang bahandi nga gihisgutan ni Jesus sa iyang sambingay mao kini ang atong pagtuo, ang atong love relationship with God. Mao kini ang spiritual treasure, ang atong bahandi nga espirituhanon. Og sa atong pagpamalandong nining maong bahandi nga espirituhanon, dunay tulo ka punto nga buot na akong atong pamalandungan. Una sa tanan, unsa may atong itawag ni atong mag-uuma nga nakitag bahandi? Unsay atong itawag niya? Swerte. Di ba? Swerte siya nga nakakita siya bahandi. Nawa niya paabuta. Nawa niya i-expect. Jackpot, sobra pas nakadaog og loto. Kung tan-awon nato usab ang atong kinabuhi, no, kung atong hinumduman, kita usab swerte. Kay nga naman, tungod kay gibuhat kita sa Dios, bisan tuod ang Dios wala magkinahanglan kanato. Siya Dios bisag wala ta. Apan gihimo kita sa Dios. Gihimo kita sumala sa iyang imahin og kasamahan. Kay nga naman, aron kita makaambit sa kinabuhing walay katapusan, aron kita makaambit sa kalipay
nga iyaha dito sa iyang gingharian. Dili ba makaingong tagswerte ta nga gihimo ta sa Dios? O dili lang kay gihimo kita sa Dios, no? Bisan pa man sa atong pagkamakasasala, iya kitang gipasaylo, iyang gipadala ang iyang bugtong anak tungod sa iyang paghigugma kanato. Swerte gyud kita. Nakajakpat ta. No? Nga gihimo kita sa Dios ug iya kitang gihigugma. Kay lagi buot niyang ipaambit ang iyang kinabuhi kanato. Kinsa man kuno dinhi kanato ang nag-consider nga swerte ta tungod sa atong pagtuo, tungod sa atong relationship with God. Kinsa man kuno kanato ang nagpasalamat sa Dios sa atong pagtuo, sa gugma nga iyang gipaambit kanato. Tingali, daghan kanato ang nakalimot. Wa lang nato hatagig importansya kining maong spiritual treasure nga gihatag sa Dios kanato. Ikaduha nga punto, giunsa man pagdiskubre sa maong mag-uuma ang bahandi? Iyang nadiskubrihan pinaagi sa iyang pag-inuntang pagbuhat sa iyang adlaw-adlawng gimbuhaton. Nagdaro siya, nagkalot siya tungod kay magtanom siya, no? Og sa iyang paghimo sa ordinaryo niyang gimbuhaton, iyang nadiskubrihan kadtong bahandi. Dunay uban kanato mga kaigsunan nga miingon nga ang ato kunong relationship or kita maka-experience kuno tak sa Ginoo pinaagi lamang sa atong pag-ampo, pinaagi lamang sa pagsimba. Tinuod atong ma-experience, atong masinati ang presensya sa Dios diha sa atong pag-ampo, diha sa pagsimba. Apan dili nato kalimtan nga sa paghimo ug sa pagbuhat nato sa ordinaryo natong gimbuhaton adlaw-adlaw, ato usab siyang masinati, ato usab siyang mainuntag, madiskubrihan. Sama pa nang litso sa ka inahan, mumatag kadlawon, mumatag tungang gabii, magtimpla og gatas para sa iyang anak. Iya kining gihimo tungod sa iyang paghigugma sa iyang anak. Og nasayod siya nga kining anak niya, gasa kana sa Ginoo, hinigugma usab kana sa Ginoo. Mao na sa iyang pagmata sa sayo sa buntag o sayo sa autungang gabii, no? Iyang masinati usab ang presensya sa Ginoo. Usama sa usa ka amahan nga niningkamot pag trabaho adlawng tanan, aron do na siya ipakaon sa iyang anak, sa iyang mga, sa iyang familia. Sa iyang pagtrabaho sa tinuoray, no, iyang masinati usab ang presensya sa Ginoo. Mao na nga dili ta makaingon nga masinati lamang nato ang Dios, ang iyang presensya dinhi sa simbahan o diha sa pag-ampo, kundili atong masinati adlawng tanan diha sa pagtuman nato sa adlaw-adlaw natong gimbuhaton. Especially kung ato kining himuon diligently. Ikatulo, unsa may gibuhat sa maong mag-uuma sa katong maong negosyante, sa dihang ilang nadiskubrihan ang bahandi o ang mutya, ilang gibaligya ang tanan, nilang katigayunan,
Ni-let go sila sa ilang mga inuntang bandi, no? Aron ilang maangkon ang mas labaw ug mas anindot pa, mas bililhon pa nga bahandi nga ilang nadiskubrihan. Willing sila nga ni-let go kung unsa ang anaa kanila. Andam sila nga ni sakripisyo sa tanan tungod ug alang sa bahandi nga ilang nadiskubrihan. Kay kadtong bahandi nga ilang diskubrihan, ilang giisip nga labing importante, labing pahinungdanon alang kanila. Maunang ready sila nga ni-let go sa tanan. Ready sila nga ni-sakripisyo sa tanan aron lamang maangkon kadtong maong bahandi. Kita, andam ba kita nga mo let go sa mga butang nga mahimong babag sa atong pagsunod sa Ginoo? Andam ba kita nga mo sakripisyo tungod ug alang sa atong pagtuo? Andam ba kita nga mo let go sa mga butang, sa mga tao nga lagi makahimong babag, no, sa atong pagtuo, sa atong pagsunod ni Kristo? Mao kini ang mga pangutana nga angay natong pamalandungan. Mga kaigsunan ko diyan ni Kristo, karong adlaw mao ang ika upat nga adlaw sa atong pag nubina, sa atong patrona, no, Our Lady of Consolation, Birhen sa Kahupayan, no? Kung atong tan-awon usab ang kinabuhi sa atong mga, sa atong mahal nga inahan, si Maria usa lamang kaordinaryo ug yano nga batan-ong babay. Ug makasiguro kita nga sa iyang pagkabatan-on duna siya'y kaugalingong plano alang sa iyang kinabuhi. No? Duna siya'y plano alang sa iyang kaugmaon. Apan sa dihang iyang nadiskubrihan ang bahandi, pinaagi sa pag-announce, no? Pinaagi sa pag sa pulong sa anghel nga siya mahimong inahan sa anak sa Dios. Gi-let go ni Maria ang iyang personal nga mga plano. Si Maria wa maghuna-huna kung unsay mahitabo niya. Andam siya nga inuntang mo atubang sa mga consequences sa iyang yes. Unsa may mga consequences sa iyang yes? Posible nga siya batuon hangtod siya nga mamatay tungod kay nagmabdo siya bisag wa siya hilabti ni Jose, ni San Jose nga iyang pamanhunon. Andam siya nga mi let go sa iyang plano, nga mi sakripisyo sa iyang kinabuhi tungod kay alang kaniya ang mensahe sa anghel, si Jesus nga iyang isabak sa iyang tiyan, mao kini ang labing importante nga bahandi alang kaniya. Og tingali mangutana kita, ngano man nga andam man si Maria, ngano man gidawat man ni Maria dayon ang mensahe sa anghel tungod sa iyang pagkamaubsan, mapakaubsanon. Because of her humility, no, nga iyang nakita ang grasya sa Ginoo. Kay kung tanawon nato kung kita puno sa pride, puno sa garbo, dili kita
makarecognize sa grasya sa Ginoo. Kay nga naman, kay nagtuo kita nga ang tanan, gikan ka nato. Nga ang atong kaalam, ato na. Ang atong inuntang bahandi, ato na tungod na sa atong pagpaningkamot. Apan kung kita mapaubsanon sama ni Maria, atong makit-an o atong madiskubrihan ang mga grasya nga gibukbo sa Dios diha sa atong kinabuhi. Ug mao ka na ang tema sa atong fiesta karon, no? Look above or something, no? Just look above and know that you are blessed with His love. Okay. Tan-aw sa taas ug imong makita nga ikaw gipanalanginan sa Dios. Imong makita ang mga panalangin sa Dios. Maulingin akong gingon, kung kita mapaubsanon sama ni Maria, di gyud nato ikalimod ang daghan kaayong mga gasa nga gihatag kanato sa Dios diha sa atong kinabuhi. Mauna nga nining atong pagpangandam sa fiesta sa atong patrona, Our Lady of Consolation, atong pangayoon sa atong Ginoong Hesus ang grasya, no, ang hiyas sa pagpaubos aron sa ingon kita makakita, no, sa daghan kayong blessings nga iyang gihatag sa atong kinabuhi ug aron sa ingon kita makapasalamat kaniya sa tibuok natong kinabuhi. Hinaot paunta. Palihog manindog. O karon atong isangyaw ang atong pagtuo. Nagatuwa ko sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. O kang Hesukristo yang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matayo gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Nakighinabi kanato ang Ginoo sama sa iyang pakighinabi kang Haring Solomon sa pag-ingon, pangayua ang unsay gusto mo nga ihatag ko kanimo. Diya sa pag-ampo, mudangop kita kaniya ug mangita sa tinagong bahandi ang mutya sa gingharian ug muingon kita, Amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami. Alang sa atong Santo Papa ug sa kaobispuhan, nga magmalahutayon diha sa ilang pagbudlay, alang sa pag-abot sa gingharian sa langit, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa mga nangulo sa kanasuran, nga masulbad na ang pag-antos sa kawad-on, sa kagutom, ug sa walay kaangayan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID virus, makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga manalipdan sila, nga magampo kita sa Ginoo.
Amandungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Amandungga kami. Alang sa mga kalag sa mga matuuhong mihali na, nga maila na ang kabanhawan, mag-ampo kita sa Ginoo. Amandungga kami. Manggihatagong Amahan, gitawag mo ang katawhan ngadto sa imong gingharian. Gimbutan mo aron ang tanang butang mag-ugmad alang sa ilang kaayuhan. Masaligon kami nga imong dunggo ng among mga pag-ampo o nga imong itugot ang among gipangayo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Manglingkod palihog. Igsoon pag-ampo kamoro ng ako gang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig pagimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata kining mga halad nga among gipili gikan sa imong daghang mga gasa. Kini Eukaristiya magsantos unta kanamo ug magdala kanamo nganha sa mga kalipay nga tunhay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo man naa ninyo. Mana sa kanimo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Amo lang ibayaw ko sa Ginoo. Magpasalamat kita sa atong Ginoong Diyos. Agay o mataro. Santos nga mahan, Diyos nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinotubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas ka namo, pinaagi sa gahom sa imong pagkadios. Apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama ka namo.
Gisalikway sa tawo ang pagpakigigala kanimo. Apan ang tawo mismo mao'y naguli niini kanamo, pinaagi ni Hesus Kristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang way hunong nga pag-awit. Santo, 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 Pangluhod palihog. Santos yun ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong Espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesus Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata ninyo kini ug kan-a, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug pag-inom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, nining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga muatubang o mualagad kanimo. Himuwa nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuwa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab nga among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nga nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himuwa kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay.
Uba ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uba ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesus Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag anha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan o gatong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Ayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo, among manunubos. Ginoong Hesus Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Karon ipakita tang panaginig sa unay, ang panagdait na kaninyo.
Kinimao si Jesucristo, ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mapalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo. Amen. Sa paaging sakramentuhanon, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espirituhanon. Gakson ko ikaw nga daw ania ka na uban ka nako, bugiusa ko ang akong tibuok kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Puso inuman, ikaw tala ng kalahitaan. Hindi mo ay walang pagpapalit. Inang sintang inimini.
Palihog manindog. Magampo kita. O Ginoo, dawat ang sakramento nga nagasaulog sa handumanan sa pagpasakit o pagkamatay sa imong anak. Kiningasa nga iya sa iyang gugma, magdugang unta pagpulo sa among kaluwasan. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Palihog mang luhod. Oratio Imperata batok sa coronavirus. O Diyos, among amahan, misangkit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan. Naunta panalipdan mo kami batok nining hulga sa 2000 coronavirus. Namikalas na sa pipila ka mga kinabuhi ug daghang napituhan. Nangaliyo po kami sa imong grasya alang kanila nga gihatagan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton. Inubanan ang kaantigo o dinuyugan sa puangod. Tabangyo sab ang mga kawani sa lokal o nasudnong pangagamahanan o mga pribadong ahensya na nangita o kasulbaran sa maong pandemya. Nangaliyo po sab kami alang kanila na natakdan sa maong sakit na mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag ka namo ang grasya sa pagbudlay, alang sa kayuhan sa tanan, o sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among ipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga nagapuyo og nagahari uban kanimo, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyano, iampo mo kami. Nuestra Señora de la Salud, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. San Ezequiel Moreno, iampo mo kami. Palihog manglingkod alang sa mga pasalamat. Mayong gabi, kanatong tanan. Ang Parish Pastoral Council sa Our Lady of Consolation Parish Recolitos agig pag-ila o pagpasalamat sa mga kaigsuunan nato nga nahimo kining maong malampuson ang atong ikaupat nga adlaw sa ato ang nobinaryo, pahinungod sa ato ang mahal nga Birhen inahan sa kahupayan. Ang Confraternity of Our Lady of Consolation nga naghimo sa pagrosaryo o pagnobena, sila mo'y nangulo niini. Ato silang pasalamatan. Ang mga kauban nato sa buhat, mass council members, sa atong lectors, sa ato ang extraordinary ministers of the Holy Communion, sa acolytes, sa ato ang choir karong gabiyona, ang CPR choir, daghang salamat sa kanunayon ninyong pagsuporta. Sa atong mga decorators o sa ato ang mga nindot kayong mga bulak, the residents of Dawis, the residents of William Lyons Subdivision,
the residents of Green Meadow and the residents of Kimba. Ug sa atong mga pilgrims and offerers, the residents of Jamestown Subdivision, the residents of Plainville, residents of Tierra del Sur, Our Lady of Fatima Chapel, Sampaguita, Our Lady of Fatima Chapel, Jamestown, Holy Family Chapel, Kaluwasan, the Barangay Inayawan and Council, Confraternity of Our Lady of Consolation, Confraternity of the Sacred Heart of Jesus, ug ang St. Ezekiel Moreno Community. Ug hilabi na gayod sa ato ang hermano ug hermana mayores, sila ni Engineer and Mrs. Jesus Tayoni ug si Mrs. Linda Trinidad. Ug sa ato ang main celebrant and homilist, ang ato ang prior sa Our Lady of Consolation Parish Recoletos, and at the same time chaplain sa St. Augustine of Hippo Quasi Parish Recoletos sa Inayawan, wailain kundi ang ato ang pinalanggang Reverend Father Constantino B. Real OAR. Daghang salamat, Father. Og sa ato ang ipahinungdan karon ang atong mahal nga Berhen sa Our Lady of Consolation Parish Recoletos. Again, bahala na magsigig balik-balik og pag-remind sa atong mga kaigsunan nga makita ninyo kining atong gipangbuhat mga aktibidades nining ato ang 31st founding anniversary celebration pinaagi sa ato ang live streaming diha sa social media through Facebook. So please continue to follow, like, and share niining ato ang mga aktibidades. Daghang salamat ug maayong gabi kanatong tanan. Palihog manindog. Ang ginumanaka ninyo halos at kanimo. Manalangin ka ninyo ang Diyos nga makagagahong Satanas, ang amahan ug anak ug ang Espiritu Santo. Tapos na ang misa ug dadang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Praise the Lord, the King is worthy. Sing to Mary, the blessed Mother of God, as she looks on tender